Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amin. Among amahan nga langit mo, salamat kami kanimo nining laing adlaw panahon nimong gihatag. Amo kini gipangayo nimo ang imong panalangin ug grasya samtang kami magtuon sa imong mga pulong ug kini mahubad sa mga buhat ug ipahambit sa uban labi na sa nagkinahanglan, labi na dinhi sa social media. Kini among gipangayo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon mga kaigsunan, mayong adlaw, mayong gabi sa tanan maabot na to ani atong YouTube channel o Kulipor Official. Alang sa ato ang mga kaigsunan nga nagsunod nato, mga pasalamat sa atong mga kaigsunan na nagtan-aw nato sa live o sa atong YouTube channel. Unya subscribe, unya kining kuan, kining share. Kini si Brad John Purka. Ato ding YouTube channel Kulipor. So maghisgot ta kini karong mga lawa tungod kay natay tubagon nga isyu nga diya na to makita sa social media nga ingon nga ang adlaw nga ipapahulay gilisdan og Domingo nga kini adlaw mang Sabado. Mao na itong isgutan ug mao na itong tubagon kay daghan na mga tao nga medyo ingon ana ba ang ilang pagtuo sukwahe gyud nya subay pagin sa Biblia batod nila pero di gyud mao ba kay magsubay sa Biblia mao mo gyud ang Katoliko kay iyaha maning butang. So ato ning tubagon nga ibaw nga dili tanang mga kuan, dili tanang mga hisgutanan nini kay naay mga adlaw nga gitagal sa Ginoo mga kaigsunan. Nya ang atong simbahan nga Iglesia Katolika nagtudlo nga ang Iglesia Katolika nagtudlo nga ang Dios nagbuhat sa tao pagbuot nga gikinahanglan nga ang tao mo gahin ug usa ka adlaw sa semana sa pagpahulay gikan sa ilang inadlaw-adlaw nga pagtrabaho aron pagsimba sa Dios o pagpasidungog sa iyang pulong o sa iyang pagtagad sa mga butang nga may labot sa iyang espirituhanong kinabuhi. So ang Domingo ang gitudlo nga igpapahulay sa Iglesia Santa Iglesia Katolika tungod kay mao man kini ang adlaw sa pagabanhaw ni Hesus o sa adlaw sa pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles ug kang Santa Maria. Mabasa na to nasa buhat 2 ngadto sa 10 mga kaigsunan. So dinhi atong hisgutan kining mga pagsupak nila ngayon sila nga naa sa Genesis 2:3 nga adlaw Sabado mao gayud ang gisugo sa Dios dili Domingo nga ikapitong adlaw matod pa nga mabasa sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 3 kaigsunan. Ato lang tingbon ilang pipila ka mga pangutana nga ato sang tubagon ug anam-anam. Unas tanan ay kaduha nga ang Dios nagsugo sa iyang katawhan pagbalaan sa ikapitong adlaw. Exodo 20 bersikulo 7 8 mga kaigsunan ug ngadto 9 nga ang kalendaryo sa unang adlaw sa semana mao man ang Domingo busa ang ikapitong adlaw Sabado. So mo na ilahang ikaduhang pangutana o gatake. So ikatulong hisgot nila nga
Sa paganhin ni Jesus, wala siya mag-usab, wala niya usba ang balaod dinhi sa kalibutan, ug labi na sa adlaw nga ilang ipapahaway nga mao na mabasa na to sa San Mateo 5:17. So muna nya laing gisupak nila nga gilig-on kuno kini ni Jesus nga adlaw Sabado gayod mao ipapahulay matud nila. Kay mabasa lagi nimo diha sa Biblia nasa Lucas 4:16 nga si Kristo ayadto sinaguga nagbasa nga si Kristo di ay kuno matud nila sa badista. Muna ilang pangutana kana bang sige lang ato lang tingbon og tubag ni ilang atake. Sunod nilang atake niyon sa busa gibalik ni Jesus ang panahon gihapon ang magbantay sa adlaw Sabado busa pagampo kamo diha sa Dios. Mabasa na to sa adlaw ipapahulay, pero ato nang alamon og tubag unya nya lain pangutan apang atake bisan didto sa bagong langit o bagong yuta magpadayon ang adlaw ipapahulay. Isaias 43 bersikulo Isaias 66:23 bersikulo 23 mga kaigsunan. Laing supak nila gitagna nga usa ka tawo sa kadautan mag-usab sa mga balaod sa Daniel 2:25 ug ang katumanan nani mao ang Santo Papa. Ang Papa sa Iglesia Katolika mao ang nagbalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo nga igpapahulay na sa Baltimore Catechism matod nila. Atong ibawan anamon danig tubag mga kaigsunan kaya ron dita mo lambud aning mga takin la. Una ibawan nato nga dunay tulo ka kalendaryo. Ang unang kalendaryo gitawag siya Egyptian calendar, ay kaduhang kalendaryo gitawag og Jewish calendar, ikatulo mao ng Gregorian calendar or Christian calendar mga kaigsunan. Kanang Jewish calendar o Egyptian calendar 400 BC pa na before Christ o taas pa niya na nga mga adlaw nya kining giingon nilang Sabado gyud kay mo insist man gini silang unan lang pagsupak nga kuno Sabado ni kay mao nay giingon nga ikapitong adlaw matod nila nya Sabado gyud nila kay naa kuno ihubad ni Monsignor Yap nga ang ikapitong adlaw Sabado. Pero atong hibaw-an mga kaigsunan nga kining pong Sabado Christian makani ug ato tas Jewish wa may Lunes o sa mga Hudiyo ba unsa may gisgutan na ning Genesis unang adlaw, kaduhang adlaw, katulong adlaw, kaupat adlaw, kalimang adlaw, kaunom adlaw, kapitong adlaw. Pero sa Christian ang unang adlaw Domingo man ug gawas pa ana nga Domingo si Kristo Domingo po na banhaw kay mao man ang balaod sa mga Hudiyo katawag og Jewish calendar na mao na ang ilang adlaw. Dili man na maingon nimo nga ang Papa nga Katoliko mo ay nag-usab ug nagbalhin ani kay si Kristo mao man ay nagpasiugda. Gawas pa na wala siya kay mabasa sa Biblia or sa kalendaryo nga ang adlaw nga una ay kapitong adlaw Sabado. Nga naman kanang Sabado gikan na 10 Sabat
day. Sa in English ana rest day, Hebrew man gud ang pinulungan ng Sabade as kanang Sabat. Nya di man na tanang Sabat Saturday. Das Biblia mga kaigsunan. Nya mingon silang wa usba ni Kristo. Wala usba ni Kristo kay kanang adlaw ilisan maglaing adlaw. So unsa may giles ang iyong kangang Santo Papa nagiles nga diha naman daan si Kristo kay iyo mas Kristo nga siya magbuot sa adlaw ipapaway. Nganuman way nakatuman ana nga ang adlaw ipapahulay ang paglalang sa tanang mga butang ikapitong adlaw na wa man taw Lunes. Ikapitong adlaw bisag unsaon nimo balitok-balitok kini Bible ug atong uyunan kini ilang atake nga mao jud kuno na kay gisuwat ni Monsignor Yap. Ug naa pa si Monsignor Yap ani nila kasab-a jud siguro. Ngano man gud kung atong tugutan nga kining Genesis 2 sa atong tubag mao gini ang bersikulo 3 mao gini ang adlaw Sabado. Ug atong kuyugan kadtong ilang giingon nga mao jud kining adlaw Sabado. Atong tugutan sa way paguyon ba ato ning kutihon. Di ba? Kung Sabado na ay Domingo, na ay Lunes, na ay Martes, na ay Miyerkules, mapudpud lang imong tudlo kumoy-koy sa Bible. Wa jud kay mabasa dihang Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes ug Sabado. Kanang Sabado diha, ang puong lang Sabado mao na ang rest day. Ikapitong adlaw pa way gawa pa may Lunes na to, unang adlaw, kaduhang adlaw, tulong adlaw, upat adlaw, limang adlaw, unom adlaw, pitong adlaw. Unang adlaw mo ang Domingo. Nya imo dang ingnon nga ang Santo Papa mo hinungdan ana. Di dato nakapasangin lang Santo Papa. Nya gawas pa walay nagpasabot kini nga susulod sa 24 oras nga yugto sa panahon. Di ba? Ayaw ninyo hikalimti nga ang Ginoo sa adlaw ingon nga 1,000 katuig og ang 1,000 katuig ingon lamang sa usa ka adlaw. Sipyat na. Kaya mo insister kag yung mauna ang Domingo o Sabado. Nya asa man mabasa nang waman. Na mabasa na tos 2 Pedro 3:8 nga kining adlaw ang usa ka adlaw sa Ginoo o sa ato ang atong usa ka libo ka adlaw usa ka adlaw sa Ginoo. Sa ato ba wa nay 24 hours ang oras kaniadtong panahon na. Nya gawas pa wa poy kalendaryo. Nya to nga kalendaryong matawag maisip na to nga kining kalendaryo matawag na to nga Christian calendar ni. Kay naman as Jewish encyclopedia nga ang adlaw nga kaning gisunod na mao na ang Christian calendar or Gregorian calendar. So mao na. So dili tukma og haom kanang pangugat gyud nilag atake nini. Nya daghan ra mong mailad ani nila. Mga kamong Katoliko ayan to pailad ani nila intinuhan. Unsa man nila mga Sabadista. Mo man ni adlaw ipapawlay napoy Church of God. Nga Seventh Day Adventist. Ay diha matoy kalan tugi in kalan kadibate bradso niadto nga Church of God sila pero Seventh Day dili pud Sabadista pero Seventh Day Adventist paitong adlaw sila mo pahuway sa ato ba na conflict ning Sabadista daron. So wa di kay mabasa
gawas pa ug imong basahon na di pud mo tukma didto sa gaingon lang Lucas 4:6 sa pagbasa ni Kristo. Kay mao mga ni hinungdan napatay si Kristo kay misupak sa adlaw ipapahulay. So mo na itong maisip nga mahitabo. Naon sa may giingon din sa Biblia sa Isaias 40 versikulo 28 nga dili siya mahimaya sa kanabang sa may pasabot anak nga ang kalendaryo sa Egyptian or kaning sa Isaias wa may kalendaryo paning wa pa may Lunes, Martes, o pa'y Domingo, o pa'y Sabado. So giangon din na sa Isaias 40:28 nga nagingon ang mipahulay ang Dios nagpasabot ka na nga natapos sa niya pagbuhat ang paglalang o dili ba wala siya mamuhat sa bag-ong mga binuhat. Wala pa'y kalendaryo niadtong panahon na nining paghisgot. Nya gawas pa ang kalendaryo sa panahon ni Jesus mao ang Egyptian calendar nga gihimo sa tuig 4241 BC. Perti ng lugaya ang Egyptian calendar. Busa walay kalendaryo nga tingali muigo ug adlaw Sabado. Kay unang adlaw raman, kaduhang adlaw wa may kapitong adlaw. Ang ikapitong adlaw pahuway pero way Lunes. Kaya ang sunod sa ikapitong adlaw mao ang unang adlaw Domingo man. So si Kristo Domingong nabanhaw. So gitawag na siya og pito ka adlaw sa nasod sa mga Hudiyo, sa mga taga Babylonia. Sa balaod sa Ginoo aduna kitay ipapahulay ug ang pag gipaabot nini sumala sa mga Hudiyo. Anang sa Hudiyo ba nga batasan. Nga naman kay ang ikapitong adlaw nagpasabot man sa usa ka adlaw nga mosunod human sa unom ka adlaw. Nagsunod-sunod nga adlaw. Walay piho sa adlaw ug sa semana nga gipa sabot diha sa Jewish Encyclopedia Volume 5 page 604. Nya mag-imit dog yung adlaw Sabado nya i-insister ginato nga pamiya mo diyang mga Katoliko kay balhin mo sa adlaw Sabado. Binutbot man ang inyo ha. Binuang ba? Kung sa may binuang imong guyuron ang mga Katoliko ngadto sa inyong pagtuo nga kamo mismo wa mo may kalendaryo. Ang kalendaryo in taon Katolik in taon na gitawag na Gregorian kat mabitan ng moingon sila nga asa mabasa sa Biblia nga si Kristo natawag Disyembre 25. Mabasa nimo sa kalendaryo, di mo mabasa sa Biblia. Kay lahi-lahi magbuwan. Ako naman nagisulti sa una nga lahi ang buwan sa Disyembre kay lagikan sa lain-laing kalendaryo sa mga Jewish kalendar man. So mo na gipasabot niya mga kaigsunan. Sa mga Israelita nga si Moises mipaila kung unsang adlaw ang gipa hitukma nila sa balaod nga gisugo mo sila sa pagtamod sa adlaw ng ipapahulay. Ang pagtamod ani adlaw mag ipapahulay di man Sabado.
Nya ngano yung insister gining mga Sabadista nga kini adlaw Sabado gyud. Agaw mo to nga kung ikatupad balinta sa adlaw ipapawlay bad adlaw Sabado kay mo na si Ginoo. Ang sa taon mo nga wa mo magbasa og Bible. Nya sabot yung wa po Biblia. Ningon ba nga Hebro man ni Grego ang Sabadista di manigikan sa Katoliko. Wa man ka magtuon Bible kay nagtuon ka mag Bible mahibaw ka nga kining Biblia iyan is Katoliko mga kaigsunan. Nana sa Miyas sa balaod sa pag-alagad ni Moises gihatagan sila sa sa mga balaod ni Moises. Mabasa nimo sa Nehemías 9:14. Wa sa lain kundi ang adlaw Sabado si Moises mo nagbuot niya na dili ang Dios kay ang Dios nagsulti man nga pitong adlaw nya wa may musulti ang Dios nga mao na Sabado. Sa ato pa tuo na sa tag-Hebro ani nga ang kanada yung Sabat gikan din na sa Sabado or Sabaton. So din niya sa Egyptian gipagawas sila sa Ginoo ngadtos yuta nga gisaan nila pinagi sa adlaw busa gisugo kamo sa Ginoo sa inyong Dios sa pagtamod sa adlaw ng ipapahulay. Adlaw ng ipapahulay dili Sabado, dili po Domingo kay ang Domingo diha naman sa pagkatao ni Kristo. Ikawalong adlaw suma sa Levitico mga kaigsunan. So dinhi mapasabot na to sa Deuteronomio 5:15 nga dili na Sabado. Nya sunod niya na gipahunong Diyos Ginoo ang ilang adlaw Sabado nga igkalipay. Nya sila mo insister ba gyud. Kunya basahan ang Usias 2:11. Di ba giingon nga ang adlaw nga inyong gikalipayan alang sa tanan gipahunong na wala na magpabilin. Nanas Usias 2:11. Gumikan kini sa mga abuso nga gihimo sa katawhan nga maligya sila o nagdaog-daog o nanika sila sa adlaw igpapahulay. Wa Sabado, adlaw igpapahulay. Nasa man ang mabasa? Nasa Amos 8:5. Nga gipahunong, gawas na gipahunong, wa po sila makatuman yana. Nga adlaw ipapahulay. Amos 8:5. Walay nagkatuman sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. Ang mga Israelita nasuko ang Dios batok sa Israel. Nehemías 13:18. So ikasukan ang adlaw Sabado sa Israel. Kaya sila mo insister gyud nga sila mao na mangugat gyud nga kini yung adlaw Sabado mao ni adlaw sa Ginoo. Sa may labot ang adlaw kaluwasay gigutan. Pero ang mga Katoliko god nisunod ni Kristo nga nabanhaw og Domingo. Nya gawas pag nabanhaw og Domingo, mao po na pagbunyag sa simbahan adlaw Domingo gitawag siya the first Sunday of Pentecost. So makita na to nga naa di ay. Unya bisan nga ni ang katawhan sa Israel nanukol pag-ayo sa mga adlaw ipapahulay kay istrikto kayo unya way nakatuman sa Ezekiel 20:13 mga kaigsunan. Na dili kini pagahandom mo na sa katawhan sa Dios. So gigunob nila ang templo ug dili siya nagsimba sa adlaw ipapahulay. Ang pagsaulog
sa balaang adlaw ipapahulay. Lamentaciones 2:7. Laing mga hinungdan nga kini gipahunong na mao ang balaod sa mga Hudiyo may tungod sa adlawng Sabado o sa Sabado nga ipapahulay hingpit kaayo. Ang kanon sa adlawng Sabado lutuon pa sa daan ug unang adlaw. Sa ato pag Sabado magluto kag Biyernes, kaong kag panuo sa Sabado. Ano man di na to pwedeng imong initon. Kay buhat mga na ang pag-init nimo sa pagkaon, buhaton na nimo. Nya unsa may ibato nimo? Batuon kantud ka mamatay. Nya na. So mo na gipasabot din sa Lamentaciones 2:7. So laing atong kahinumduman nga lutuon daan sa adlaw di pa ang Sabado. Naa sa Exodo 16:23 nga ang pagtrabaho usab sa maong adlaw silutan. Patyon yun ang ilang silot. Mabasa na to sa Exodo 31 versikulo 15. Bisan pagani ang paghaling og kalayo diha sa sulod sa balay gidili na usab. Mao na akong gingon nga kini mo sa badista sige lang kaog bahaw nya di mo kaon og parang bago kay lutuon man daan. Nasa man na basa nga gidili sa sulod sa balay pagluto na alas Exodo 35:3. Dunay tao nga hikitan nga nangahoy sa adlaw Sabado gibato hangtod namatay. Nas Numeros 15:32 ngadto 36 mga kaigsunan. Imagine na nimo na unsa ka ngilad ang maong adlaw ipapahulay. Nya kini sa badista nakatuman na nila wa man. Parang ngitan, ingon sila nga gidili ang pagkaog baboy ug adto tas kalanon. Ang ilang mga pastor man naghimo magpigire. Sa ato pa sila ra po nagsupak-supak sa ilang balaod. So mo nay atong masabot mga kaigsunan. So dinhe makita nato ang dili matuod nila. Nya kining maong tagna nga papahunungon ang Sabado nga ipapahulay natuman kini panahon ni Hesus sa atong Ginoo. Walay magbantay sa balaod sa ipapahulay sa mga Hudiyo. So mo to'y ipasabot ni Hesus ang Ginoo walay magbalantay sa balaod nga ipapahulay. Sa iyang giayo ang usa ka bakul nga gipas-an niya ang banig atol sa adlaw pagpahulay na nasa San Juan 5:9. Nya patyon na to bato. Nya og usa ka buhat nga gidili sa balaod sa adlaw pagpahulay kinahanglan nga dili sila magdalag bisan unsa sa adlaw ipapahulay. Na si Jeremias 17:21. Sa ato pa di siya magda. Yan na nya gipabalupasan lagi sa Ginoo ang kuan. Higdaanan itong banig. So mo to hinungdan nga namatay ang Ginoo gipatay siya tungod sa pagsupak niya sa adlaw Sabado sa mga Hudiyo. Nga gitawag siya og adlaw ng ipapahulay. Wa kay Sabado mabasa na adlaw ng ipapahulay. Kanang Sabbath day, rest day ang in English ana. Wala si Jesus magbantay sa Sabado. Buot siyang patyon sa mga Hudiyo tungod niini. Munit sila bato kay iya sang batuon.
Kay diha sa adlaw ipapahulay miingon pagayon siya gilapas niya ang balaod sa adlaw ipapahulay. Kundi miingon pagayon nga miingon pa gayud siya nga ang Dios iyang amahan. San Juan 5:18 mao to'y hinungdang napatay si Jesus. Kay nganuman gisupak ng Kristo ang adlaw papahulay kay dili man mao itukma og sakto. Kay sila mismo maayo ni patuman apan wala sila makatuman sa balaod sa adlaw ng ipapahulay. Way Sabado na ha? Adlaw na ipapahulay. So ang adlaw ipapahulay matod Jesus wala siya makasala. Busa wala siya ibili ang maong balaod. Mateo 12:1 ngadto sa 5 mga kaigsunan. So ang mga apostoles nangutlo, nanguha, nanggula sa ganghaan sa syudad atol sa adlaw ng ipapahulay Sabado. Na asa may Lunes gangwa pa man. Kay mingon mas nagmonsister na Sabado. Wa may Lunes dia. Labi ng Domingo, wa. Nga gipili sa maong balaod. Balaod ra ng kapitong adlaw dili adlaw nga kalendaryo. Kay kanang Lunes god Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes Christian kalendar na. So ang tanang Kristiyano mao na ang Katoliko. Mao na may sunan. Lalas buhat di 6:13. Giklaro ni San Pablo ang pag-ingon busa ayaw ninyo itugot nga may masaway kaninyo sa inyong adlaw ipapahulay. Kining tanan nga landong lamang sa umaabot ang katumanan mao si Kristo na mabasa sa Kolosas 2 nya 16 ngadto 17. So ang adlaw Sabado landong na to nya la. So dinhi nagpasabot ni nga murag wa gay Sabadista. Pero kay Sabadista insister gid sila na unya atakehon na yang Katoliko. Nya ug imong paminawon murag tinuod bisig wrong. Wala bungkaga ni Kristo ang kasuguan. Unsa may hinungdan? Nagpabilin gihapon. Adunay adlaw ipapahulay apan Domingo na. Gilis dan niya kay wa may nakatuman. Domingo na ang giilis ni anak nga adlaw papahuway nagpasabot kana sa laing adlaw. Adunay laing adlaw sa pagpahulay sa katawhan sa Dios. Mao nang sa Hebrewanon 4:8 ug 9. Alang sa unang adlaw sa mga Kristiyano na ha, mas makahuluganon ang adlaw Domingo kaysa Sabado. Tungod kay mao kini ang adlaw nga pagkabanhaw ni Jesus, ang adlaw sa iyang hingpit nga katubsanan o kadaugan batok sa sala o sa kamatayon. Adlaw sa paglingkawas gikan sa sala nga kun wala mabanhaw wa banhawa si Kristo kawang lamang ang among giwali. Sa pagtuo 1 Korinto 15:14 mga kaigsunan. So ang adlaw Domingo usab ang anang adlaw sa pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles ug atol sa Pentecost. So mo to itong gisgutan ganiya pagsiuna na sa buhat 2:4 ngadto 4.
mga kaigsunan. So dinhi nagpasabot nga adlaw di na Sabado, adlaw ng Domingo, adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, ug mao na ang pagsugo sa Santa Iglesia nga dunay sila'y pagsaksi sa Ebanghelyo human sa pagsaka ni Jesus sa langit. Sa sinugdanan ang mga apostoles moapil gihapon sa pagtigom sa ilang karaang tinuuhan. Apan hinay-hinay sila, hinahinay ang mga apostoles, naghimo sila sa linain nga panagtigom atol sa adlawng Domingo, kay mao'y gibasihan ang pagkabanhaw ni Jesus. Sa pagka-Domingo sa gabi nagtigom kami aron sa pagpaambit sa balaang panihapon. Mabasa nimo sa Buhat 20 bersikulo 7. Mao po si San Pablo. Nagsulat siya sa unang adlaw sa matag simana, ang usag-usa kaninyo kinahanglan magagahin og salap kwarta sumala sa gikauyunan sa tigumanan. Kini sa unang Korinto 16:2 matod pa San Pablo, pagtigom kamo sa lapi kay muanha ko diha. So mo na paghalad nila. Ug mao na ang Katoliko nga Domingo diha sa panagtigom, mo na ang paghalad pod sa mga Katoliko alang sa adlaw nga Domingo. So dinhi masabot na to nga ang Dios, makasimba ta sa Dios sumala sa ilang pagtuo kang Hesukristo. Nanas short history by Locks, page 9, nga ang unang pagbansay sa karaang iglesia, ang timaan sa krus ug ang pagtahod sa lawas sa mga martir. Muna ang gipasabot mga kaigsunan, kung gipamatay tungod sa tinuuhan, nagasukad kini sa karaan kaayong panahon. Ang adlawng Domingo gibalaan na sukad pa sa mga apostoles. Nasa World History by Ubren O'Brien, page 146 mga kaigsunan. Sa daang ang dugang nga tubag niini dili prueba nga si Jesus Sabadista, kumo misulod siya sa sinaguga sa adlawng Sabado. Kada adlaw siya musulod sa templo aron sa pagtudlo. Mateo 26:55. Unya ang dili sabton nga ang tanang adlaw iyang adlaw nga igpapahulay. Ang gihisgutan ni Jesus sa Mateo 4:20 nga kabahin kini sa pagkagunob sa Jerusalem ug ang iyang himangnuan, gipahimangnuan mao ang mga Hudiyo nga nagtamod sa Sabado. Dili nato sabton nga didto sa bagong langit ug yuta aduna pay pagkwinta sa adlaw. Ano man pirmi mong adlaw tong ingarian sa Ginoo na may gabi, ug didto wala nay gabi ug dili na sila magkinahanglan pag mga suga
o kahayag sa adlaw kay ang Ginoo Dios maoy may ilang kahayag. Nanas pinadayag 22 bersikulo 5. So ang kapahulayan gikan sa sala o sa mga katalagman, pinadayag 21 bersikulo 4. Ang katumanan ni ana gitagna sa Daniel 2:25. Mao na ang tagna, dili kay wa makatuman ang katoliko, giusab nila ang adlaw na may tagna nga maguban ang panahon sa balaod. Mao ang hari si Antioco Epiphanes sa Syria sa tuig 168 BC nga mibuntog sa mga Hudyo o miusab sa ilang panahon sa kasuguan sa pagsimba na sa 1 Makabeo 1:40 1 ngadto 43. Ang Santo Papa igo lamang nag-implementar sa kabubuton sa Ginoo ug Dios ug nagpabilin sa adlaw ipapahulay gikan sa Sabado ngadto nas Domingo. So mo nay klaro mga kaigsunan nga dinhe masaysay na to ug isaysay nga way laing adlawng Domingo lamang sa Christian kalendar gawa sa Egyptian kalendar ug sa kining gitawag nato og Jewish kalendar. So mo na atong mga tubag no sa ilang pag-atake nato. So ang adlaw ng ipapahulay kanang nagpasabot pag lalang sa Ginoo dili 24 oras kun dili yugto sa panahon. So mo nang unong gisgutan sa 2 Pedro 3:8 ug sa Isaias 40 bersikulo 28. Nya kanang gitawag Egyptian calendar sa 4000 BC adlaw nga nagsunod tapos sa unom ka adlaw nga nagsunod-sunod nga adlaw gitawag siya sa Jewish Encyclopedia. Sunod-sunod nga adlaw sa Jewish Encyclopedia volume 5 volume 10 unya page 3604 mga kaigsunan. Nya ang simana adunay 7 ka adlaw. Nya Babylon ang Israelitas. Si Moises ang nagpili sa adlawng Sabado. Halangdon nga adlaw alang kanila. Deuteronomio 5:15. Nya gipahunong na o pahunong na ang adlawng Sabado. Usias 2:11 o Lamentaciones 2:6. Nganuan ang ilang gibuhat mao ang abuso sa Amos 8 bersikulo 5 ug Nehemías 13:18 ug sa Ezekiel 20:13 nga naghisgot sa hingpit nga pagpahulay. Exodo 16:23 ug Exodo 31:15 patyon kadto magtuman bisan pagdungag na lang patyon sila kay nang supak sa balaod kay hingpit ang ilang balaod. Exodo 16:23 ug Exodo 35:2 ug 3. Napos Números 15:32 ug 36 mga kaigsunan. Nya natuman pag-abot ni Jesus San Juan 5:9, Jeremias 17:21 ug San Juan 5:18. Ug unya
Mateo 12, 1-5, Buhat sa mga Apostoles 16-13, ug Kolosas 2:16-17. Domingo ang giilis sa Sabado. Suma sa Hebrewanon kapitulo 4 bersikulo 12 ug 9. Bersikulo 8 ug 9. Ug sa ikaduhang unang Korinto 15:14 mao ang pagkabanhaw ni Kristo adlawng Domingo. Buhat pagkunsad sa Espiritu Santo, Buhat 2:1-4. Ang adlaw sa panagtigom, Buhat 2:20 bersikulo 2:7, adlaw ng Domingo sa Christian kalendar. Unang Korinto 16:2, na pagtigom mo sa lapi kay magtigom ta sa adlaw ng Domingo. Lucas 1:4-16, na kadtong pagbasa ni Kristo sa sinagoga nagprove to nga siya'y makahubad sa balaod. Na nasubukat Mateo 26:55. Nya Isaias 66:23. Napod sa pinadayag 22:1-5, pinadayag 21:4, Daniel 7:5, ug 1 Makabeo 1:41 ug 43. Sumo ka na ang tubag nato mga igsunan, wala nay Sabado, giilisdan ni Kristo sa adlawng Domingo. Sumo ang Katoliko, adlawng Domingo na dili kay ingnon nga ang Papa, kundi si Kristo mo ay naghatag ug adlaw nga ipapahulay ikawalo adlaw, unang adlaw mo nang adlaw sa Ginoo, Domini mo na mga kaigsunan. Dahil salamat sa inyong pagsunod nining atong live o sa atong YouTube channel, nining atong pagpaambit nga adlaw ipapahulay adlaw ng Domingo dili na Sabado. So manimba ta kay Domingo karong adlaw.